journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, pag-file sa COC ni Davao City Mayor Sara Duterte gipaabot sa iyang mga supporters. Unang mitakop ang filing sa Certificate of Candidacy. Kapinlibo ka mga dinamita na diskubrihan sa mga sundalo sa Bukidnon. Sa detalye sa itong mga balita, daghan ang nadanyos nga mga kabtangan sa paghapak sa tropical storms Maring ug Nando sa Surigao del Sur. Naay nangalukat nga punuan sa kahoy ug naasay naguba nga balay. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Dakong perdisyon sa propiedad ang resulta sa Tropical Storm Maring nga miduyog sa Tropical Storm Nando. Sumala sa pag-asa, dunay posibilidad nga butog pa ang mata sa bagyo sa mainland Northern Cagayan o duol sa Batanes ug posibleng mopahawa sa Philippine Area of Responsibility ugma sa hapon. Naapektuhan sa hanging habagat ang pipila ka probinsya sa Mindanao. Sa Surigao del Sur, nangatumba ang mga kahoy tungod sa hanging habagat. Samtang ang mga mananagat, dili pa pwedeng mopalaod kutob karong mga taknaa. Dinhi sa Davao del Sur, usa ka balay ang natumba ug hapit pa madatugi sa nalukat nga punuan sa Jimelina ang naginusarang usa ka tuig nga bata nga anaa sa duyan kay nangaligo ang iyang ginikanan sa sapa nga nahimutang 30 metros gikan sa ilang balay. Diyan ang duyan, diyan ana. Gisaysay ni Enriqueta Flores sa Newsline nga hilabihan niyang kurata sa nahitabo kay nahagsa ang kahoy sa atop sa balay sa iyang anak nga si Archel Flores. Igo gyud na siya kanang mga sanga nga kuan diha gyud na patong baburag dayon ingon nga nahunlak kung nahunlak gyud siya apil gyud dito sa duyan nakababag kaning kaniani. Sumala ni Enriqueta, igo lang siyang mitalikod sa lugar di natumba ang punuan sa kahoy. Diha ko sir nag-ayo unta ko sa kanang kulungan kay sudlan ako og manok. Nya dayon saka ko sa taas. Nakadungog lang ko igo lang ko nasaka diha sa balay kong anak. Niya ning lagubo ba pero dili man gud ingon as in perting kakusog. Dili umora kung putang bata may gani ka wana ugsa. Nakuyawan ang 27 anyos nga inahan sa bata kay uwahin na siyang masayod nga natumba ang kahoy padung sa atop sa ilang balay. Dito mi sa sapa nangaligo mi uban ako kong partner niyang bata nagduyan ra niyo ko kabalo pag abot na ako. Oy Diyos ko ningon ako. Hala ingon sila ta ang kahoy ta na natumba na. Ingon huy ang bata ningon ra pud ko ana sir. Sa kakusog sa hangin gikan adlawng Biyernes nga gituwang epekto o hinungaw sa bagyong Maring. Posibleng mahinungdan nganong nalangkat ang mga ugat nining dakong punuan sa Jimelina ug milahos na kini pagkatumba padulong sa panimalay sa pamilyang Flores. Sanglit nahiyagom og damyos ang panimalay, milihok na mga opisyal sa barangay aron asikasuhon ang pamilyang Flores. Amo pa kining subayon isip barangay opisyal gulunsay mahimo na mo aning ikatabang. Samtang sa sitio Mainit sa barangay Kapatagan, Digos City, usa ka sin nga atupsab ang milupad ug nasangit sa usa ka kable sa kuryente apan maayo na lang kay way taong naigon niadtong higayuna. Tungod kay anaa pa sa Philippine Area of Responsibility ang nag-usa nga tropical storm Maring ug Nando. Nakaalerto ang tanang buhatan sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Center sa mga lugar sa Mindanao nga posibleng agian sa bagyo. Ang tropical storm Maring nga adunay international name nga Kompaso mao ang ika-13 nga tropical cyclone karong tuiga ug ikaduhang bagyo sa bulan sa Oktubre. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Abot sa 97 ka mga kandidato ang nag-file sa ilang Certificate of Candidacy kon COC sa pagtakop niini ni adtong Oktubre 8 adlawng Biyernes tuig 2021. Sa pagka-Vice Presidente, 29 ang nag-file sa COC, 176 pagka-senador o 270 ang nominees alang sa sectoral representatives. Pero ang mga iladong kandidato nga nagpapili pagka-presidente mao si Vice President Leni Robredo,
Senador Ronald Bato de la Rosa, Senador Ping Lacson, Senador Manny Pacquiao ug Manila Mayor Isko Moreno. Samtang sa Vice Presidente sila Senador Bongo ug Senador Tito Soto. Sumala sa COMELEC, sa laon pa nila pag-ayo ang mga kandidato aron mailhan kinsay nuisance candidate. Nobyembre 15, 2021 ang deadline sa substitution o giingong dili pa pinal ang tanang listahan sa mga kandidato. At tangi! Filing sa COC sa North Cotabato nahimong hapsay. O mga politiko sa Davao del Sur ug Davao Occidental maglabo-labo gihapon karong May 2022 national ug local elections. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Bugno sa mga politiko, sa mga dagkong pamilya ang migimaw nga mga pangalan sa mga kandidato alang sa May 9, 2022 local ug national elections. Mitabok na usab ang mga Bautista sa Davao del Sur samtang walay ni parang kanila sa probinsya sa Davao Occidental. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Giilang gahi sa politika ang pamilyang Cagas ug Bautista ug tungod kay gubot ug madugo ang kasaysayan sa eleksyon dinhing dapita, gitunga ang Davao del Sur ug natawo ang Davao Occidental. Ang mga Cagas naghari sa Davao del Sur ug baluarte sa mga Bautista ang Davao Occidental. Apan sa pagkamatay sa Cagas Patriarch nga si Dipunto Douglas Cagas, misalmot na ang mga Bautista sa bugno pagkagobernador sa Davao del Sur. Daghan ang natingala kay wala mudagan ang kasamtangang gobernador sa Davao del Sur nga si Mark Douglas Cagas. Apan kalit nga misumitor sa iyang certificate of candidacy ang iyang misis nga si Ibon Ronya Cagas ug nagpapili pagkagobernadora. Magsangka sa pwesto pagkagobernador si Yvonne Cagas, ang asawa ni Governor Mark Cagas, ug si Kiblawan Mayor Carl Jason Rama, anak ni Davao Occidental Governor Claudio Bautista. Apan dunay laing makaatmang silang Cagas ug Bautista. Kini gilangkuban nilang attorney Bobby Torion, Dulson Santianes Adlog ug Rosemary Chavez Villamor. Upat ang midagan pagka-vice gobernador sa Davao del Sur nga gilangkuban nilang board member Arven Jun Blanco Malasa, attorney Rhea Faye Cagas Fernandez ug duha ka independent candidate nga sila si Pila Vilota Monarca ug Ronald Lumabi Banap. Magtigi pagka-congressman sila incumbent board member Erwin Llanos, board member John Tracy Cagas sa Nacionalista Party ug laing duha ka independent candidates nga sila si Brando Lirian Agbon ug Wilhelmina King Almendras. Samtang sa Davao Occidental, nagkambyo sa ilang posisyon ang pamilyang Bautista. Human si Vice Governor Franklin Bautista, ang midagan nga gobernador ug running mate niini ang manghud nga si Representative Lorna Bautista Bandigan nga midagang vice gobernador. Samtang si incumbent Governor Claudio Bautista ang midagan nga kongresista sa nag-inusarang distrito sa Davao Occidental. Actually, nahuman na akong term, no? Kasi ang first term diri sa Davao del Sur, gipadayon man dito sa Davao Occidental. So
Actually, mupahuway na unta ko, no, kay ang akong magulang napa may isa ka termino nga Congress. Ang ako ang magulang nga isa, siya may magobernador. Pero ang problema kay di pa nila gusto nga papahuwayon ko. Ang tulo ka mga Bautista, klaro na ang kadaugan sa May 9, 2022 elections, sanglit pulos unopposed ang ilang mga gidaganang posisyon. Adunay 8 kamidagan nga board member sa unang distrito ug 9 sa segundo distrito. Sumala sa Commission on Election kun COMELEC, dili pa pinal ang listahan sa mga kandidatong mudagan alang sa May 9, 2022 elections. Sanglit ilawom sa Section 39 sa COMELEC Resolution 10717, mamahimong withdraw ang usa ka kandidato sa iyang Certificate of Candidacy una ang adlaw sa eleksyon. Og sa Section 40, mamahimo ang substitution due to withdrawal of COC. Kutob sa Nobyembre 15. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao Occidental. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Kapinlibo ka mga dinamita nga gamit sa paghimo og anti-personnel mine ang nadiskubrihan sa tropa sa 8th Infantry Battalion sa Philippine Army, Bukidnon Provincial Intelligence Unit, Bukidnon Provincial Explosive Ordnance Disposal ni adtong Biyernes, Oktubre 8, 2021 sa Sitio Malinaw, Barangay Kalansungay, Malaybalay City. Ang nagsurrender nga padre de pamilya nga si alias Gaspar, squad leader sa Guerrilla Front 89 sa NPA, ang nagtugan kung asa gilubong ang mga dinamita. Pag-ihap sa mga sundalo, may abot kini sa 1,076 ka mga dinamita. Sumala ni alias Gaspar, gitugan niya ang gitipigan nga dinamita kay dili sab niya kini magamit. Gi-turn over na ngadto sa Bukidnon Provincial Explosive Ordnance Disposal and K9 team ang mga dinamita. Sa mga balita sa politika sa Davao Region ug pipila ka mga probinsya sa Mindanao, ang ihatod kanato ni Neptali Batuleño, ang atong News Bureau Chief sa Misamis Occidental. Nep? Daghang salamat po. Nagdahom ang tanan ilabi na mga Dabawinyo nga dunay magpatinaw yadtong Biyernes o lahing adlaw sa filing sa COC sa Comelec Davao aron bukan sila sa kandidatura sa pagkamayor ni Mayor Sara Duterte Carpio o magpapili kini sa national posisyon. Apan pakyas og naminghoy ang tanan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagpaabot, napakyas ug naminghoy. Kini ang sentimento sa mga supporters ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio kay nahuman na lang ang katapusang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy ni adtong Oktubre 8. Wala kini mipakita sa Commission on Elections. Naglaom ang iya mga supporters nga dunay substitution of candidate nga mahitabo ug mudagan si Duterte Carpio pagka-presidente. Nadugangan pa ang ilang kadismaya sa dihang mipagawas ang mayor og pahayag sa iyang Facebook nga nagpasalamat sa iyang mga supporters ug iyang gipasabot nga manderbisyo siya isip mayor dinhi sa dakbayan. Gani sa Facebook post sa mga supporters sa mayor, tanang butang nga dunay green ilan nang gipost aron ipadayag ang ilang suporta apan walay hitabong cancellation or substitution. Ang cancellation ginagawa siya during the filing period. Alright. And yung withdrawal, pwede siyang gawin until November 5. Tungod kay walay nahitabong cancellation, nadismaya ang usa sa libuan ka mga supporters sa mayor. Na-shock ko nga nung di siya mudagan naman ta sa chance na mudaugay kay kung sa mua dagan may mamuto jud sa iya kay sa kuan pa lang siyang papa dagan na jud kuan makita labi nag sa kuan sa mga project diriya. Klaro na ka dagang nabuhat si Duterte. Saan na lang kayo madagan niyang kwan, anak. Mapadayon niya proyekto sa product. Siguro, mapadayon niya. Matod ni Attorney Alim, ubay-ubay ang mga nisangat sa ilang COC sa katapusang adlaw kung itandi sa mga niaging 7 ka adlaw sukad nagsugod ang filing sa COC ni adtong Oktubre 1. Dunay pipila ka aberya sa filing sa COC kay daghan ang wala pa nakakompleto nga niadto sa Comelec apan nahimo kining malampuson. I think overall medyo peaceful naman ang nangyari.
So pasalamatan natin yung partners natin kasi nag-full force sila dito. Kung makita niyo yung PNP, sobrang dami nila. Auxiliary, meron pa tayong Bureau of Fire, may SWAT, pinadala ng City Hall. So overall, I think successful siya to keep the mandate of the COMELEC to have a free, honest, and orderly, credible election. Karong Oktubre 29, ipagawas na sa COMELEC ang opisyal nga listahan sa mga candidate nga maoy mugawas sa balota sa 2022 elections. Apan, ang paggawas sa mga pangalan, wala nagpasabot nga pwede nang mangampanya ang mga kandidato. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. Samtang sa Davao Region, andam na usab ang mga kandidato human sila naka-file sa ilang COC sa ulahing adlaw sa regular filing dini niadtong Oktubre 8. Gani ubay-ubay usab ang mga kandidatong mag-atbang sa moabutay nga piliay sa 2022 national o local elections. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nahuman na ang regular filing sa Certificate of Candidacy sa mudagan karong May 9, 2022 elections. Dinhi sa Davao, dunay tulo ka moatbang ni re-electionist Mayor Sara Duterte Carpio, mudagan usab pagkamayor sila Joseph Elizalde, Teodoro Mantilla ug kaning 3rd District Congressman Roy Elias Lopez. Walay makigsangka kang re-electionist Vice Mayor Sebastian Basti Duterte nga subling magpapili isip Vice Mayor. Sa pagkakongresista sa unang distrito, muatbang batok kang re-electionist Congressman Paulo Duterte ang peace advocate nga si Maria Victoria Maglana ug ang negosyanteng si Jamal Canan. Sa segundo distrito, mubangga kang re-electionist Congressman Vincent Garcia, si Konsehal Danilo Dayanghirang ug Alberto Dulong. Dunay muatbang kang re-electionist Congressman Isidro Ungab sa 3rd District Congressional Seat, mipasaka sa iyang kandidatura si Abondio Indunilla. Sa Davao del Norte, makigsangka kang re-electionist Governor Edwin Hubahib si Board Member Roy Catalan, samtang makigtigi pagkabisi gobernador sila Board Member Franklin Henteles ug ang negosyanteng si Di Carlo Uy. Sa unang distrito sa Davao del Norte, engkwentruhon ni Tres Roy Aala si re-electionist Congressman ug kaning House Speaker Pantaleon Alvarez. Samtang atbangan ni Board Member John Rhys J. Relampagos ang re-electionist Congressman nga si Congressman Alan Duhali sa segundo distrito. Sa Tagum City, puros bago ang kandidato pagka-mayor. Magpapili pagka-mayor si Vice Mayor Eva Estabilio ug si kasamtangang Vice Governor ug kanhing Mayor Ray Uy. Sa Island Garden City of Samal, subling magpapili si Mayor Al David Uy apan usa ka Helen Perez ang moatbang kaniya. Sangka sa managigsuong Libayaw ang mahitabo sa lungsod sa Talaingod, moatbang kang re-electionist Mayor Johnny Libayaw ang iyang magulang nga si Basilio Libayaw. Sa Davao Oriental, nagkambyo sa posisyon sila 1st District Representative Corazon Malanyaon o Governor Nelson Dayanghirang. Walay kaatbang sa iyang pagbalik pagka-gobernador si Congresswoman Corazon Malanyaon. Ug wala usab ni atbang kang 1st District Congressional Candidate Governor Nelson Dayanghirang. Samtang sa segundo distrito, mag-atbang sa pagkakongresista si Chino Almario ug Luis Philip Rabat. Sa Mati City, subling magpapili si Mayor Michelle Rabat ug moatbang kaniya si 2nd District Congressman Mayo Almario. Sa lungsod sa Caraga sa Davao Oriental, pulos bago ang mga kandidato. Midagan pagka-mayor ang negosyanteng si Lordisima Ilusfa ug moatbang kaniya ang negosyanteng si Ronnie Usnan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. Hapsay ang nahimong filing of Certificate of Candidacy sa North Cotabato. Yatong Biyernes ang ulahing adlaw sa pag-file sa COC sa COMELEC. Ani ang report ni Lisil Banga. Hapsay ang filing sa Certificate of Candidacy sukad sa unang adlaw hangtod sa ulahing adlaw, matod sa Commission on Elections kon COMELEC. Matod ni Attorney Myla Luna, ang Provincial Supervisor sa COMELEC, wala sila'y natala nga mga kasamo gikan sa managlahing partido nga ni-file sa ilang COC. Simon po ang ato ang filing no, sa Certificate of Candidacy. Tanang naka-file is complete and proper ilahang COC at gilisip. Regarding the peace and order, security, okay mong pod kay naman po natong mga partners from PNP. Dinhi sa North Cotabato, tulo ang muatbang kang re-electionist Governor Nancy Catamco. Milansad sa iyang kandidatura pagka-gobernadora si Vice Governor Emelu Talino Mendoza ug mudagan usab sa susamang pwesto si Manuel Adahar ug Rex Lumundao. Upat ang mag-atbang sa tige pagka
Vice Gobernadora nga gilangkuban nilang 1st District Board Member Sherlyn Macasarte, kanhi Provincial Administrator Efren og nilang Descalzo Hainer og si Arman Macapendig. Magtigi sa pwesto sa unang distrito pagka-congressman sila Arturo de la Peña, Abdul Basit Hamza og si incumbent representative Joselito Sakdalan. Sa segundo distrito at bangan sa usa ka Kier-Gyaman Labog si re-electionist Congressman Rudy Kawagdan. Sa ikatulong distrito, puros bag-o ang kandidato. Mudagan isip kongresista si Maria Alana Samantha Santos, anak ni Vice Governor Emilio Mendoza, ug iyang makaatbang si Nelda Tejada, asawa ni Congressman Jose Tejada, ug muatbang kanila ang independent candidate nga si Rene Roldan. Sa Kidapawan City, magbugno sa pwesto sa pagka-mayor si Attorney Paulo Evangelista, anak ni Mayor Joseph Evangelista, Vice Mayor Jevero Bombeo, si kanhi Vice Mayor John Piñol o si Mark Anthony Pino. Mas bibo kay 7 ka tawo ang buot magpapili sa usa ka bangko sa mayor sa Cabaca North, Cotabato. Subay sa listahan sa COMELEC, mudagan pagka-mayor sila Abiliera Esteban, Ayutala Abdul Saman, Gyabar Farouk, Guzman Jeline, Maribojo Jordin, Jun Magalyon o Kelban Ayesha Javier. Sa munisipyo sa Matalam, mubangga kang re-electionist Mayor Oscar Valdivieso, si Konsehal Jose Hadulco. Walay mubangga kang re-electionist Mayor Russell Abonado o kang Vice Mayor incumbent Joselito Piñol Manuel. Sa lungsod sa Pikit, muatbang kang re-electionist Mayor Sumulong Sultan, si Jamaida Abbas, ang anak ni Commander Jack Abbas, ang leader sa Moro Islamic Liberation Front nga nakabase sa Camp Rajamuda. Sa lungsod sa Makilala, maglaban sa posisyon sa mayor si incumbent Mayor Armando Kibod ug incumbent 2nd District Board Member Onofre Respicio. Gisaysay ni Maxima Catalista, ang election officer sa lungsod sa Makilala, nga hapsay ang ilang lungsod sa filing sa COC. So far, ang atong filing sa COC, it turns out very good. It turns out na maayo successful ang atong filing tuhan kay very orderly siya. Then wala tayo nakita ng mga kapulian sa atong filing sa COC. Matod sad kang Police Colonel Bernard Tayong, North Cotabato Police Provincial Deputy Spokesperson, sa kinatibukan, sugod sa unang adlaw ug walahing adlaw sa filing sa COC, ang probinsya walay nakatala nga adunay mga kagubot. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Pamilyang Halusos o pamilyang Oy mag-engkwentro sa piniliay sa Zamboanga del Norte. At duwato ng report ni Bert Lapo. Sama sa pipila ka milabay nga mga eleksyon, ang piniliay sa Zamboanga del Norte mao ang bugno sa duha ka mga higanting pamilya, ang mga Halusos sa Dapitan ug ang mga Oy sa Dipolog. Ug sama sab sa nangagi, ikahadlukan nga ang eleksyon karong sunod tuig maduhigan ng gihapon og patay, pagpanghulga o grabe nga pagpamaligya sa boto. Sa pagkagobernador, babay batok babay ang magpapili. Si kanhi Dipolog City Mayor Evelyn Tang Uy, ang asawa sa kasamtangang gobernador nga si Roberto Y. Uy, maoy makontra ni Dapitan City Mayor Rosalina G. Halusos, igsuon sa giila nga political kingpin nga si Romeo Halusos, ang tag-iya sa Dakak Park and Beach Resort. Anaa na karon sa iyang katapusang termino isip mayor sa Dapitan si Rosalina Halusos. Sa Vice Gobernador, ang magsangka mao si Attorney Julius Napigkit, usa ka giila nga political operator sa mga Uy, ug si Attorney Rolando Yebes, kanhi gobernador nga kaalyado sa mga Halusos. Pagkakongresista sa unang distrito sa probinsya, mao ang panagsangka sa duha ka mga junior. Si incumbent Congressman Romeo Halusos Jr., anak ni Romeo Halusos, magpasubli batok sa iyang challenger nga si Roberto Uy Jr., anak ni Governor Roberto Uy. Sa ikaduhang distrito, wala pa'y gibutang nga kandidato ang mga Halusos, batok sa incumbent nga si Congresswoman Glona Labad-Labad nga kaalyado sa mga Uy. Samtang sa ikatulong nga distrito, si kanhi kongresista Cesar G. Halusos, igsuon ni Romeo Halusos, baoy magpapili pagkakongresista batok ni Adrian Ayan Amatong, ang anak ug kasamtangang Chief of Staff ni incumbent Congressman Isagani Amatong. Anaa na sa iyang katapusang termino si Congressman Isagani Amatong, usa sab kaalyado sa mga Uy.
Sa dakbayan sa dapitan, si Governor Roberto Uy, kinsa naa nasab sa iyang katapusang termino, midagan pagkamayor batok ni kanhi kongresista Seth Frederick Calosos. Ug sa sister city niini sa Dipolog, si incumbent Mayor Dexter Daryl Uy, anak ni Governor Berto ug Evelyn Uy, maoy gisulong ni Romel Halosos, kanhi gobernador sa Zamboanga Sibugay ug anak ni Romeo Halosos. Pakalibog no, pero matinaw ra na kung mahuman ang eleksyon. Kahinumduman nga sa duha ka piniliay nga milabay, nahugyaw ang Zamboanga del Norte sa grabe nga pinatyanay ug pagpanglutos nga gihimo sa grupo sa usa ka political family batok sa ilang kaatbang. Gani, si kanhi kongresista Seth Frederick Calosos nagpatawag man og congressional inquiry batok sa mga uy kabahin na sa maong mga patay. Niadtong milabayng eleksyon, wala kaayoy patay nga nahitabo apan misutoy sab ang pinalitay nga may abot na og 7 hangtod 10,000 ka pesos matag botante. Kini si Bert Lapot alang sa Newsline sa Zamboanga del Norte. Stay safe. Mag-atbang sila si Misamis Occidental, si District Representative Deputy Speaker Henry Wabinal o Governor Philip Tan sa pagkagobernador sa 2022 elections. Sa bando nila ni Wabinal, running mate nini si Lupis Haina Mayor Michael Gutierrez nga magpapili sa pagka-vice gobernador. Magpapili usab sa pagkakongresista sa 2nd District si Ozamis City Mayor Sancho Fernando Ando Wabinal, samtang si former Oroqueta City Mayor Jason Almonte ang magpapili sa pagkakongresista sa unang distrito sa Misamis Occidental. Samtang katandem ni Governor Tan si Richard Voting Centino sa pagka-vice gobernador. Si 1st District Representative Gigo T ang subling magpapili sa pagkakongresista. Ang kapikas ni Governor Tan nga si Tangub City Mayor Jennifer Tan ang magpapili sa pagkakongresista sa 2nd Distrito sa Misamis Occidental. Laki usab nga magpapili sa maong posisyon si former Ozamis City Councilor Connie Lim. Buot pasabot nga tulo ang magpapili sa maong posisyon, sila si Ozamis City Mayor Wabinal, Tangub City Mayor Tan o former Councilor Lim. Kahinumduman nga diadtong nakalabay nga piniliay, magkaalyado sila si Governor Tan o Congressman Wabinal. Maukadto ang naglangkob sa mga balita gikan sa Misamis Occidental. Balik kanimo po. Daghan kayong salamat, Neptali Batuleño, ang atong Misamis Occidental News Bureau Chief. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City, ug Channel 49 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. 75 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!